Sa ditong kuan. Tahan. Mga igsoon, maayong gabi na usab kanatong tanan. Sa masnanda ni ana usab kita sa usa ka oras nato nga live programa kani sa tinuod nga buhat sa Ginoo niining panahon na karon. Mao kani ang tinuod nga pagpahibalo nga masulti nato nga tibuok yun nga kalibutan kay live man ta sa Facebook. O ang Facebook nato tibuok man ni nga kalibutan. Mao nang makaingon gid ko nga tibuok kalibutan ang atong pagpahibalo sa tinuod nga tahas sa Ginoo karon. Dili gyud ko maulaw mosulti kaninyong tanan nga matud pa sa Ginoo ni ata karon sa dakong tahas sa Ginoo. Pinakadakilang tahas ang kakalisin ay kalisin. Ngunang maghinaot gid ko nga ayaw gid mo pagpakasala. Kay kung magpakasala mo karon, kalisin ka mo sa Diyos sa kalibutan. Ayaw mo suon sa mga tao nga makasasala. Ang atong himuon nga kung unsa ang maayo, mao lang ang atong pagabuhaton. Mulikay kita sa tanan nga pagpakasala. Kay kanang kamatayon, alang yun na sa makasasala dinhis kalibutan. Mao na nga, di ko maulaw musulti, unsaon taman, kung dili mo mutuo, wa man ko'y mahimo. Basta matud sa Ginoo, ni ata karon sa pinakadakilang tahas sa Ginoo. Ang kakalisin ay kalisin. Kay ang iyang istorya Bisaya o Tagalog man, iya manggi rambol. Siya ni ata karon sa pinakadakilang tahas. Nang dakila Tagalog man na. Kanang tahas binisaya man na. Sa Ginoo. Ang kakalisin ay kalisin. Tagalog man na nga pagkasulti. Mao nga wa gid ko'y mahimo igo ra ko ninyo mo pahibalo nga dili gyud kita mutunob anang sala. Kay kun nahibalo ka nga kana sala apan imo lang gihapon nga gipatuyang sa pagbuhat, imong gibuhat lang gihapon ang sala. Bisan pag-unsaon pa ninyo og hapa, pag-ampo, luhod, malisud na gyud kayo ang pagbawi niana. Kay karong panahona kanang Kristo dili nahalad nga huli sa sinunog. Kanang pagwa sa Kristo karon dili na siya halad. Aron dunay pasaylo ang sala. Mao na nga ang termino matud pa ang kakalisin ay kalisin. Busa moray akong ikasulti sa tibuok nga Pilipinas nga ayaw gyud kamo pagpakasala bisan gamay lang na sala. Kay walay Dios nga mopasaylo kaninyo. Bisan pa ingnon ta nga
sa matag Domingo, Sabado, kaya na may nagsimbag Sabado, Merkules, Huwebes, nagsimba kamo sa inyong mga simbahan. Tanan nga mga pagdaig inyong gihimo, apan kung kamo nasayod nga kana sala, inyo lang gihapon nga gibuhat, wala nay bayad anang salaa. Wala nay Kristo nga ibayad anang salaa. Mao na nga isip nga ako mangyod mo gipahibaluan ni kay ako may gisultihan. Igor ako ninyo mutambag nga ayaw mo pagpakasala kay dili gyud mo pasaylohon sa Ginoo. Muranay akong ikasulti sa tibuok nga kalibutan. Bahin sa atong pagka-Pilipino, kitang tanan nga mga Christian or Kristiyanos, Katoliko, Romano, Protestante, pariha ra kita didto sa atubangan sa Dios. Kitang tanan dunay tahas, ug ang tahas mao ang tahas sa atong Ginoong Hesukristo. Matud pa sa tahas sa atong Ginoo, tapos sa duha ka adlaw ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Sa ikatulo ka adlaw kita pagabanhaw niya ug kita magapuyo diha sa iyang atubangan. Mao nay dakong tahas karon ni Kristo ang pagbanhaw sa mga tao. Kay kun atong pangitaon kining atong kapanahonan karon, ni ana kita sa kinapungkayan sa ikaduha ka libo ka tuig ni Kristo, gikan ni adtong 33 AD. Ing ginitag kinapungkayan, naghinapos na ang duha ka libo ka tuig gikan sa 33 AD. Og ang ikaduha ka libo ka tuig ana mao ang 2033. Nga ang istorya diha pagkabanhaw na. Kay si Kristo na banhaw sa 33 AD. Busa kanang saad nga siya magabanhaw kanato, adunay duha ka libo ka tuig nga atong palabyon ug matapos kana sa 2033. Sa laktod nga pagkasulti sugod sa 2033, ang tahas ni Kristo diha mauna ang pagbanhaw sa mga tao, una sa tanan dinhi sa Pilipinas, natong mga Pilipino. Mao nga gikan sa Katoliko Romano ngadto sa Protestante, pareho ra ni sa atubangan ni Kristo. Walay labaw, dili bot sabton nga ang Katoliko ra mo'y gipakamatyan ni Kristo dito sa cross. Dili bot sabton nga si Manalo ra nga mao kanang giingon nga iglesia ni Kristo nga natukod sa 1914 moro to'y gipakamatyan sa cross. Dili bot sabton nga ang mga Protestante ra mo'y gipakamatyan ni Kristo sa cross.
dili kundili sa matag usa ka nasod nga magbuhat sa kabubuton sa Ginoo, mao nay iyang pagakahimut-an. Mabasa nato ni sa buhat 34 hangtod sa 35. Ug unya si Pedro sa pagbungat sa iyang baba miingon, sa pagkatinuod na ilako nga ang Dios wala di ay pinalabi sa mga tao. Wala'y pinalabi. Kung miingon nga ang Katoliko ray maluwas, na ipinalabi ang Dios. Kung miingon ka nga ang Protestante ray maluwas, ang Katoliko dili, sa ato pa na ipinalabi ang Dios. Kung maingon ka nga ang imo rang pundok mo itinuod nga luwason, way labot ang ubang pundok, na ipinalabi ang Dios. Kasupak day na sa giingon dinhis kasulatan nga matod pa ni Apostol Pedro na ilako nga ang Dios walay pinalabi sa mga tao. Mao nga dili tinuod nga dunay usalang kapundok ang luwason, kun dili ang tanan nga nagtuman og nahadlok sa Ginoo, nagtuman sa iyang kamubuton, luwason kana sa Dios. Atong ipadayon sa 35. Gingon dayon, hinunoa nga sa matag usa ka nasod, sa to pa China, Indonesia, Malaysia, Japan, Amerika, Russia, Germany, Pransya, Inglaterra, Espanya, Roma, Greece, Africa, British, Brunei, Hong Kong, Singapore, matag usa ka nasod. Mao na giingon diri. O hinunoa nga sa matag usa ka nasod, sa tupawa na magpili og race o rasa, iyang pagakahimutan, kita ninyo, ang bisan kinsa nga magakahadlok kaniya sa Dios ug magabuhat sa matarong. Nabay pinalabi ani? Walay pinalabi. Hinunoa sa matag usa ka nasod iyang pagakahimutan ang bisan kinsa nga nagabuhat sa pagkamatarong. Sa to pa, kung ikaw Katoliko, wa ka nagbuhat sa matarong, di ka kahimutan niya. Ikaw Protestante, nagbuhat kag matarong, kahimutan ka niya. Ikaw Protestante, wa ka nagbuhat og matarong, di ka kahimutan niya. Ikaw Katoliko, dili ka sakop sa ilang pundok, Katoliko ka, pero nagbuhat ka sa matarong, kahimutan ka niya. Kay matud pa diri, bisan kinsa nga nagbuhat sa matarong, iyang pagkakahimutan. Klaro kayo mga igsuon nga walay pinalabi ang Dios. Ug tungod lagi sa mga hugos-pukos nga sangyaw nga gusto nilang patuuhon ang kalibutan nga ila ra yung pundok mo'y maluwas, nisangko kani sa dakong panaglantugi. Kay ang matag sekta
puros naman gaangkon nga siya ray maluwas. Dili na maluwas ang ubang pundok gawa sa iyang pundok ra. Sa laktod nga pagkasulti, ilang giilug-ilugan ang Dios. Para bang kani si Kristo amo raning mga protestante, kamong katoliko wa mo'y labot. Para bang buti pasabot, si Kristo amo ra nga katoliko, kamong protestante wa mo'y labot. Mao nay buti pasabot. Mingon si Kibuloy, para bang buti pasabot nga mingos Kibuloy, kamong katoliko, kamong iglesia ni Kristo, kamong nga dating daan, kamong tanang protestante, wa mo'y labot ni Kristo, ako ra ug akong pundok. Para bang ingon ana ang gipasabot. Munay buot dayon ipakahulugan sa ilang pag-ingon nga di gyud kuno maluwas o dili kauban nila. Kini nga sangyaw mga igsuon mo ni kalayo diha sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Mo kani ang mga doktrina nga giingon diri sa kasulatan nga ang dila maoy usa ka gamay nga kalayo nga magasunog sa dako kayong lasang. Ang lasang niini mga katawhan nga kulang sa pagsinati sa kamatuoran. Unya nalingla sila sa mga patuo-tuo nga og di ka mo intra nila, di ka sakop nila, di ka maluwas kay ila ra gyud, iya ra gyud pundok, moray tinuod. Pero di ay mato diri sa kasulatan, no? Mato diri sapagkat tinuod na ilako nga ang Dios walay pinalabi sa mga tao. Hinunoa nga sa matag usa ka nasod, sa matag usa ka nasod, nagpili pa ba ni unsang nasura? Sa matag usa ka nasod, iyang pagkakahimutan ang bisan kinsa nga magakahadlok kaniya o magabuhat sa mataro. Tataw kayo mga igsuon nga ang gilumbaan nato sa kalibutan ang pagkamatarong ra gyud. Tanang simbahan Katoliko Romano padulong sa Lutheran Church, Anglican Church, Methodist Church, Presbyterian, Baptist Church, Seventh Adventist Church, kang Kibuloy, kang Suryano, kang Manalo, ang atong gilumbaan nga makatungtong ta dito sa istig sa kaluwasan kanarang kinsa kanato ang makabuhat sa pagkamataro. Munay tinuod yun nga sangyaw. Busa kamong mga naminaw kung inyo lang palawakon ang inyong hunahuna, ang inyong kasing-kasing, ang inyong panabot, inyo lang palawakon, kining akong sangyaw masabot gid ninyo nga mao ni ang tinuod nga lamparahan suga sa inyong kinabuhi, suga sa inyong kaluwasan. Kay wala ako mag-ingon nga ako ray maluwas, kami ray maluwas. Kay bakakon ang magsasangyaw nga magaingon nga ang iyang pundok maluwas. Bakakon kana ug ang kamatuuran wala diha kaniya. Gusto lang niya nga ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan higupon niya. Gusto lang niya nga ang tanang mga tao ang iyang pundok ray ilhon nga mo'y tinuod. Ang buot ba na ipasabot nga si Kristo naghalad siyang kinabuhi sa cross alang sa iyang titulo. Si Kristo nag-anto sa mga kasakit para sa iyang titulo, para sa iyang sikta. Muni usa ka dakong bakak ug
usa ka hugos-pukos na sangyaw sa mga tao. Laot lang kung nabilong ka mo aning mga klasihas pagtulunan sa kalibutan, di gid mo maluwas. Nganong mingon ko nga di mo maluwas? Dili dayon mo ani mahimo nga open-minded. Kung dunay mo guwa nga magsasangyaw, dili mo maminaw, dili na mo analisar, kay naa sa inyong kasing-kasing o huna-huna ang focus nga kamuray tinuod, inyo rang sikta tinuod, og ang uban di na tinuod, kay inyo rigi tinuod. Mga igsoon, hinumdumi baya ninyo nga ang Dios magpadala sa iyang espiritu dinhi sa kalibutan. Og kanang Dios nga magpadala dinhi sa kalibutan sa iyang espiritu, tao na nga magsasangyaw, kay ang sangyawan ana kita mang mga tao. Ug mao kana ang paagi sa pagbanhaw niya kanato, pinaagi og sangyaw. Sangyawan niya ang mga tao. Aron ang mga tao sa hinay-hinay makasabot sa tinuod nga pagkabanhaw, sa tinuod nga kaluwasan. Ang kaluwasan nga tinuod dili life after death. Ang kaluwasan nga tinuod kining atong lawas muni luwason. Pero unsaon man nga mas dawaton man sa mga tao ang mamatay usa ay ha kuno sila maluwas, di patay gyud mo ana. Kay mao may inyo huna-huna nga mamatay sa mo, dayon maghulat mo pagbalik ni Kristo, dayon usa mo mubangon sa inyong lubong, dayon maluwas mo. Mao na inyong tuuhan, di kamatay mo inyo. At tugid mo padulong diha nga mga matay mo, kay mao may inyong gipalabi na sa inyong huna-huna nga mamatay gyud mo, dayon pagkahuman maluwas mo. Ang tinuod unta, kung mutuo mo, di ba si Kristo nagsulti sa mga Hudyo sumala sa Juan 8:24? Giingnan niya ang mga Hudyo, mga matay kamo sa inyong mga sala, adtong mga Israelitas, mga Hudyo. Gawas kun mutuo kamo nga ako mao siya. Munay giingon diri sa King James Version. Ambot lang ni sa Greek, kay naman tay Greek ato kunong basahon sa Greek nga Bible. Kung giunsa ni pag-explain, mo coincide ba ni sa Greek o sa King James Version? Juan 8:24. Ako mga igsuon, gamay ramang kong nakatunan sa Bible. Igo ra ko kamao mubasa og Latin, English, Greek, Hebrew. Kamao ko mubasa. Aning Greek makabasa ko, Hebrew makabasa ko, makamao po ko musulat. Mora nay akong gamay kay nakatunan. Kamo kay dako man mong nakatunan, di ko mahimo. Ako gamay raman. Pero basig di mo ka mabasa Greek, anhi mo na ko malupig ani dayon.
Atong basahon sa Greek. Iphon, on, umin, oti. Apurtan, riair, in, tais. Apakitias, omon, in, gar, mi, pis, tisiti, uti, igo, imi, aputa, nisi, in, tais, anaptias, omon, noni. Ipon, on, omin, uti. Aputa, tiani, in, tais. Amar, tiais, omon. In, gar, mi. Pistisiti, uti, igo. Imi, aputa, niasti, in, tais. Amartias, omon. Mao na siya sa Latin o sa Greek. Nya atong basahon ang English translation. I said therefore to you that you will die in the sins of you, if ever for not you should believe that I am, you will die in the sins of you. Correct? Tayo. No? I said therefore to you that you will die in the sins of you, if ever for not you should believe that I am, you will die. If ever for not you should believe that I am, you will die in the sins of you. Muni siya sa Greek. Arita sa English version nga King James. Yun sa ni pag-istorya sa King James version. Therefore I said to you, you will die in your sins. For if you do not believe that I am He, you will die in your sins. Muna ni siya ay King James translation. Pero dito sa Greek translation into English, I said to you, dire giingon dire, I said therefore to you, I said therefore to you that you will die in the sins of you, if ever for not you should believe that I am, you will die
in the sins of you. Mao ni siya nga ang mga Israelitas matud ni Jesus Christ, mga matay kamo sa inyong mga sala, gawas kun mutuo kamo nga ako mao siya. Muna siya ibot nga, muna siya nga sa ato pa kadtong mga Israelitas pisikal to silang maluwas kung si Kristo ilang tuuhan, ilang madawat, kay lagi makalingkod man to sa trono ni David. Then by him, ang tanan nga kabalauran sa Dios iyahang mahingpit pagbalik. Mahingpit niya pagbalik. Inana. So, inanipod karon ang mahitabo sa kalibutan. Nga dili ang sikta mo'y basihan sa imong kaluwasan, dili title nimo. Kamo ba mga igsoon mutuo mo nga kanang title ninyo mo iluwason? Mao kana mao gid na inyong gituuhan nga kanang titulo sa inyong simbahan mo na iluwason kung unsay title ninyo, kaya ang dili magpasakop ana di man maluwas. O ang atong pagkamatarong o ang atong pagtuo ngadto kang Kristo uban sa hingpit nga pagpangalagad mo ay makaluwas nato. Kamo kunoy tulo timbang ani. Kay kung ako mohatag ko niyog explanation pananglitan iglesia ni Kristo ka. Unya nituo ka nga kana ra yung iglesia ni Kristo mo ray luwason. Therefore, nagpasakop ka dito sa iglesia ni Kristo, kaya aron ka maluwas, kay lagi ang tinuod, iglesia ni Kristo ro may luwason, matod pa ninyo. Ang pangutana, nagpasakop ka dito, wa man ka nagtuman sa kabubuton sa Dios, luwason ka. No? Bisan nga ikaw iglesia ni Kristo ka. Murag dilingon ana ang Dios mga igsuon. Nga bisan pa abi kay nabilong ka ng tituluha sa ilang pagtulunan, maluwas ka bisan ikaw naglunang sa imong kadautan. Tama ka na? Paliho ka kuno inyong mga salabutan diha. Kung pananglipod usa ka membro ni Kibuloy, matod pa ni Kibuloy, kung di ta mo surrender ni Kibuloy, dili ka maluwas. Sa to pa, unsa may title ni Kibuloy? Kingdom of Jesus Christ. Muna'y title niya. Sa to pa, kung ang tanang tao, kung mapasakop sa Kingdom of Jesus Christ, maluwas di ka diha, 100%. Mokha na, bisan magbuhat kag dautan. Kung ang Kingdom of Jesus Christ, gitagan-an sa Dios o kaluwasan, niya ikaw nga membro, o ikaw nga tao, nipasakop ka dito kay aron ka maluwas. Unya taliwala sa imong pagpasakop, wa ka magtuman sa kabubuton sa Ginoo, sa kasuguan sa Ginoo, sa mga sugo sa Ginoo, maluwas gid ta. Wa ka nagbuhat sa matarong. Murag parting layuas ka matuora na mga igsuon. No na nga ako dili ko mutuo anang mga inana nga sangyaw. Matod pas Katoliko Romano, kinahanglan pud kuno ang tanan mo balik sa Katoliko aron ka maluwas. Nga kay Katoliko ra po'y kisaaran nga maluwas. Matod pa nila. Kay ang Katoliko Romano tinukod ni Kristo. Unya, koneksyon sila sa mga apostolis. Daw tanaon daw nato bisan pa nga ikaw namatay ka sa imong pagkakatoliko, naa ka diha mataw hangtod namatay ka. Gikan sa mong pagkahimugso hangtod nga namatay ka, wa ka nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, sa ngalan nga katoliko ka, luwason gid ka. Paliho ka daw na inyong utok. No? Gikan sa imong pagkahimugso katoliko ka, hangtod nga namatay ka katoliko ka, unya diha ni anang kinabuhia, wa ka nagbuhat sa matarong. Sa tanan nga mga kabubuton sa Ginoo, kasuguan sa Ginoo, mga tambag sa Ginoo,
naglakaw ka sa mga pagsupak diha, wa ka magtuman sa kabubuton sa Ginoo, luwason bagig ka gihapon sa ngalan nga Katoliko ka? Dili ko mutuo. Kay matod sa kasulatan, no? Matod sa kasulatan, unsay gisulti to? Hinunuan nga sa matag usa ka nasod, iyang pagkakahimutan ang bisan kinsa nga magakahadlo kaniya ug magabuhat sa matarong. Di na gitay matarong binuhatan para kahimutan ta sa Dios. E kung sa imong pagkakatoliko gikan himugso ka hangtod namatay, wa kay gibuhat nga matarong, sa laktod nga pagkasulti walay gikahimutan ang Dios nimo, nya maluwas ka, abi kay katoliko ka. Big wrong. Pero ikaw dili ka katoliko, tuwa ka karon sa protestante na bilong, unya nagbuhat ka sa matarong, di kahimutan ka sa Ginoo, di ka kaluwason, abi kay di ka katoliko. Mao na nga luwason gi ka, kay ang gipangita day sa Ginoo diri nga iyang kahimutan kadtong bisan kinsa nga nagbuhat sa pagkamataro. Kaklaro ani. Mao na nga dili kinahanglan nga atong lipat-lipaton ning mga tawo sa kalibutan aron ingno nato nga kita ray tinuod. Ang ato karon mga igsuon, pahibaluon gyud mo nako sa tahas sa Dios, sa tahas ni Kristo. Kaning tahas ni Kristo karon mao ang pagpabarog sa iyang gobyerno. Kanang gobyerno lang ni Kristo mauray makaluwas sa mga tao. Diha ni anang gobyernoha, kanang gobyernoha ko, o kanang gobyernoha maulang ang makahatag sa tanang mga tao, una sa tanan natong mga Filipino, sa tinuod nga patas sa kagamhanan, kanang makabaton sa kalinaw ang Pilipinas, makabaton sa tinuod nga kana bang standard of living, high standard of living, nga matod pas Ginoo diri pahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata. Atong mabasa ni sa Pinadayag kapitulo 21 versikulo 4. Oni siya tahas karon sa Ginoo. Og iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata. Og ang kamatayon wala na. Og wala na usab unyay pagminatay ni paghilak ni kasakit, kay ang unang mga butang nangagina. Sa ato pa, wala ay pagmatay, wala ay kasakit, ay wala ay pobre. Nga sama karon nga daghan kayong mga pobre ang Pilipinas. No? Daghan kayong mga pobre karon nga intawon lugos gani makakaon og kaduha sa usa ka adlaw. Naay namatay na lang nga portig yung pobriha. Mobiya na nga ang mga Pilipino, kitang mga Pilipino, panahon sa eleksyon sa pagkapangulo, maghinam-hinam ta nga kaning presidentiha, kaning tawhana, ato ning ibutar kay mooy gituhan nga kung mahimong presidente, maluag-luag ang kinabuhi nato, mga pobre. Kay nasayod ta nga kalipay ginato nga kita makaluag-luag og kinabuhi.
Muna nga ibuto ang presidente nga atong gihuna-huna kay maoy atong paglaom nga kung kani siya mahimong presidente kuhaan ang kalisod. Muna nga masabot na to nga ang paglaom sa mga pobre naa sa presidente, naa sa tanang opisyalis sa gobyerno. Unya kanusa ka mahitabo nga kitang mga Pilipino makabaton ni anang kahamugaway sa kinabuhi, kitang mga pobre, kung kaning mga line up sa gobyerno walay kahadlok sa Dios. No? Labi na og magsalig og kumpisal. Magbuhat silag sala karon tuiga kay mag-andam og 2 milyon para sa sunod tuig ihalad ito. Layon kumpisal. Dili mahadlok mo buhat og sala kay na may kumpisal gi pasalig. Nga inig kumpisal mapasaylo ang sala. Munay usa nga nakapahimong dautan sa tao ug samot kay nagsalig man anang huna-hunaa. Mao nga unsaon taman kung di mo mutuo, pero sultihan mo nako sa labing tinuod nga ang matarong nga gobyerno ni anatong tinuod nga mga pangulo, tinuod nga mga tao nga may kahadlok sa Dios. May kalisang sa Dios. Ang tao nga may kahadlok sa Dios nga tinuod, may kalisang sa Dios nga tinuod, good leader gina sa katawhan. Kay mahadlok man na sa Dios, mahadlok po na man limbong. Mao kanang klasiha sa mga tao nga angayan unta nga atong gamong presidente, vice presidente, senador, congressman, gobernador, mayor, down to barangay purok leader. Maunay hitsura sa gobyerno sa Dios. Asa man ni karon pangitaon naa natong mga leader, kitang mga Kristiyano naa nato ni. Mao nga kung ikaw pari ka sa Katoliko, pari ka sa mga Protestante, kung tinuod ka nga may kahadlok sa Ginoo, usahan nato ang pagpabarog nining gobyerno nga iya sa Dios nga ang konstitusyon mao ang Biblia. Kay mingon nga nita gobyerno sa Dios, ang tanan diha nanukad sa Biblia. Ang konstitusyon ana mao ang Biblia. Ang atong mga senador, kamong mga pastor, mga pari, mga ministro nga may kalisang sa Ginoo, may kahadlok sa Ginoo, kung kamo kanang mahimo didtong opisyal, di gid dagway mo kawatan, di mo limbunganon, ug mahadlok mo pasipala sa inyong kababayan. Kay lagi tinuod man nga may kahadlok mo sa Dios. Pero kung kanang mga tao nga ang Dios naras tumoy sa baba, walas kasing-kasing, perti mo kapay-kapay anang atubangas mga tao, kawatan kanang dako, limbunganon kanang dako. Kana bitang giingon ninyo nga di mo magbuhat og daotan kay aron inig kamatay ninyo di mo maimpierno, ay bayaran nila ng impierno. Minilyon ang ilang ibutang ana sibot, kay mao lagi ilang nahuna nga mabayaran ng impierno og minilyon. Kung makakawat sila 500 million, ibayad nila sa impierno ang 100 million, ginag siya pag 400 million. Liman gana? Kay lagi ang ilang kasing-kasing
dili tinuod nga nahasa sa espiritual nga pamalaod. Mao nga sultihan gid mo nako mga igsuon nga ang taha sa Ginoo mao ang pagbanhaw kanato. Mao ang pagbanhaw diha sa mga tao. Ug ang mga banhawon ani dili kanang mga lubong sa sementeryo, dili ang nangamatay sa inyong pamilya, dili ang nangamatay nga inyong amahan, inyong inahan, inyong igsoon, inyong anak, kundili kitang may kinabuhi pa. Mao ang banhawon kay kitang may kinabuhi ang kabubuan ug espiritu. Dili ibubo nis mga patay. Kay dinhi sa Joel kapitulo 2 bersikulo 28 dunay saa diri nga matud pa sa Ginoo nagaingon, og unya mahitabo sa ulahi nga igabubo ko ang akong espiritu ibabaw sa tanang unod. Dunay saad ang Dios mga kaigsuonan nga siya magabubo sa iyang espiritu. Ug asa man day ibubo ning espiritu ha? Sa mga bukog, sa sementeryo. Adto ba ni ibubo sa inyong mga anak na nangamatay na nga wa na mo'y mapunit bisan na lang ganig buhok? Adto ba ni ibubo kaning espiritu ha sa Dios sa inyong mga nangamatay na nga mga ancestor? Dili oy. Dinhi kini ibubo kanato nga may kinabuhi pa. Mao nga kini akong pagsinggit mga igsoon. Alang lang ni adtong tao nga may tinguha nga moalagad sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Katong tinuod lang, dili tong alagad-alagad ra. Muni lisod ug bugat nga huna-hunaon kay jutay ra ang mga tawo nga dawat ug mutuo aning sangyawa kay sa sangyaw nga mamatay kamo usa mo maluwas. Mas daghan ang mununot sa sangyaw nga inigkamatay ninyo balikan mo sa Ginoo kay sa sangyaw nga kining lawas mo iluwason. Kung doon na may mutuo ani tirsya party lang duha kabahin ana di mutuo mo ginay tinuod ani mao nga balansihan ninyo maayo ang akong mga sangyaw. Dili tinuod nga inyo rang pundok luwason, kundili ang luwason sa Ginoo. Kitang mga tao bisan unsay pundok nga imong nasudlan karon basta nagbuhat ka diha sa hingpit nga pagkamataron. Sumala sa kriteria nga gihatag sa Dios, gisulat sa Dios sa Biblia. Kung imong gibuhat ka ng kriteria diri, bisag asa ka karon nga sikta, luwason ka sa Ginoo. Basta nabuhat nimo ang kriteria diri. Pero ganig wa ni buhat nimo ang kriteria, di ka luwason. Kay naay kriteria diri nga dapat adto kita magkinabuhi. Munay tinuod ana. Mao nga hinaot unta nga tun-an ninyo kani akong mga sangyaw. Basin nga
pila ka adlaw, pila ka bulan, pila ka tuig, makatabang kamo aning tinuod nga tahas sa Ginoo. Mahimo kamong usa sa mga sinugo sa Dios dinhi sa kalibutan aron sa pagbanhaw aning mga tao. Kay kaning pagbanhaw ani pinaagig sangyaw. Atong basahon sa Juan 5:25. Dayon tan-aw ninyo ang tinuod nga kahulugan. Sa pagkamatuod, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga ang takna nagasingabot o karon mauna, nga ang mga patay managpakabati sa tingog sa anak sa Dios, ug kadtong magapatalinghog mabuhi. Ang mga patay managpakabati sa tingog sa anak sa Dios ug kadtong magpatalinghog mabuhi. Ato dayong tan-awon ang katumbas sa giingon nga magpatalinghog. Ang sa laing termino maminaw. Munay laing termino nga pinulungan sa pulong nagpatalinghog. Kadtong magpatalinghog mabuhi. Sa to pa, kadtong maminaw mabuhi. Ang naa sa lubong makabati sa tingog sa anak sa Dios. Ug ang magpatalinghog sa to pa, ang maminaw mabuhi. Kay sa laktod nga pagkasulti pinaagi ni og sangyaw. Kay patalinghogan man nimo ang tingog sa anak sa Dios. Sa to pa maminaw ka sa tingog sa anak sa Dios. Unya mabuhi ka. Kay dili man pod sabton nga buhi ka karon pero buhi ka hangtod sa hangtod, mamatay man ka. Ang gustos Ginoo nga putlon tong imong kamatayon aron hangtod sa hangtod buhi ka. Unsaon pagputol sa Dios tong kamatayon, dali ra kayo, simple ra kayo. Tan-awan ninyo ang kamatayon nga human matunglo si Adan. Atong basahon ang Genesis 3:22. Ug mingon ang Ginoo nga Dios, ania karon ang tao nahimo nga ingon nga usa kanato sa pagkahibalo sa maayo ug sa dautan. Ug karon tingali unya ituy-od niya ang iyang kamot ug mukuha usab sa kahoy sa kinabuhi, di na ay kahoy sa kinabuhi. Ug mukaon ug mabuhi sa gihapon. Duna di ay kahoy sa kinabuhi. Nabisan si Adan natunglo na diha na niya ang kamatayon, pero dunay kahoy sa kinabuhi nga kun iya tong makaon mabuhi siya pagbalik. Mo nay istorya sa Dios ana. Unsa ka ni nga kahoy? Kahoy kani nga kanang kahoy yung literal kay di lagi ta maghuna-huna nga dugangan nato ng kasulatan. Sa to pa, mayong kita nga kahoy. Kahoy man na. Di kahoy yun. Nya ingon man si Kristo diri sa Juan, ako mao ang kahoy sa kinabuhi. Nya si Kristo kahoy di ay. Ha? Munang dili pwede nga limitihan nato ang atong salabutan. Kay kadtong Genesis 3:22 di mo tumasabot kung limitihan nimo ang imong salabutan. Ningon ang kasulatan, karon basin ituy-od niya ang iyang kamot nga tuo ug mukuha sa kahoy sa kinabuhi ug mukaon unya mabuhi gyapon.
Human na tunglo si Adan. Busa gipalakaw niya si Adan. Kita mo? Sahon na to padayon tong 23. No? Ingon dayon diri, tungod niini gihinginlan siya sa Ginoo nga Dios gikan sa tanaman sa Eden aron sa pag-umasayuta nga gikuhaan kaniya. Busa gipapahawa niya ang tao, si Adan, o gibutang niya sa may silangan sa tanaman sa Eden ang mga kirubin ug ang siga sa usa ka espada nga nagaliso-liso aron sa pagbantay sa dalan sa kahoy sa kinabuhi. Kinsa tong kahoy sa kinabuhi? Si Kristo. Sa Juan, ingon si Kristo, ako ang kahoy nga naghatag og kinabuhi. Si Kristo da ining kahoya, unya naa diha ang espada nga nagbantay, nga nagliso-liso nga nagbantay ana. Unsa kani nga espada? Nga ang kahoy diha di man literal kay si Kristo man, di po na literal nga espada. Unsa man nga espada nga nagliso-liso? Wa naman tay oras, ugma buhon atong ihatag ang tema anang espada. Basta timan ininyo nga ang banhawon kitang tao dili itong mga bukog. Dili mao'y balikan ni Kristo o ibubo ang espiritu anang mga bukog na. Kundili diha nato ibubo dinhi sa mga tao nga buhi mo na ibubuan. Munang daghang mga Pilipino nga gisugo sa Dios nagtukod og mga pundok nga gisugo pinaagi sa damgo. Kay ang Dios musulti na sa damgo. Munang daghang mga resalista nga natukod kay ang ilang originality ana, katong ilang original ana gisugo tos Ginoo pinagig damgo. Matod pa ni Kibuloy, gipadamgo siya sa Dios. Di ta maingon nga, but na, ayaw. Di man ikaw ang Dios nga nagpadamgo. Ang kasulatan gaingon, dili ka maghukom kaysa hukom nga imong ipakanao. Mauusab ang hukom nga imong pagadawaton. Kung pananglit imong hukman sa Kibuloy nga dili siya sinugo, unyag sinugo siya, sato pa ang hukom nimo motoy imong dawaton. Ikaw ang dili sinugo. Ikaw ang mahimo nga dili sinugo. Di man ikaw Dios nga nagbuot aning mga tao sa kalibutan, tao raman ka. Sikin sa guduroy ka. Busa ang angay sa tao, manimati lang ka. Ug mutuo ka, tuo, ug dili. Dili kay maglabay kag mga hukom nga wa nimo masinati ang tao. Kay wa ka kay balo. Sa tao, kung nagsulti na sa tinuod, o wala. Ang nasayod ana ang Diyos rayo. Munang dili mayo nang maghukum-hukum, magbiay-biay ta ng mga pangulo. Kay magbiay-biay mo sa mga pangulo, kinsa man ka na magbiay-biay. Kinsa man ka. Dili man ka Dios na mo'y nagsugo aning mga tao sa kalibutan. Tao ra kang ultimo didto sa Ginoo. Una nga ako wala ko magtamay ninyo nga mga pundok karon. Kamong mga pangulo dili ko magtamay ninyo. Kay di man mutuon ning mga tao nga
ang Ginoo nakigsulti kanako sa makadaghan kayo pinaagis mga damgo. Mao nga wa pug ko masayo kung ang Dios nakigsulti ninyo sa daghang mga damgo sama sa iyang pagpakigsulti kanako. Munang dili ko motamay ninyo, ang ako karon nga ipadayon nako ang mga buhat hangtod nga kaning akong gisangyaw makita ni sa kalibutan nga mubarog. Nagsangyaw man ko og gobyerno sa Dios, divine government of God, starting here in Dapitan, Israel City, mao ni tutuki ninyo. Kay kung tinuod ni, makita ninyo nga mubarog ni sa Dapitan. Pero di ni tinuod nga sinugo ni Ginoo ning istoryaha, wa ni mahimo. Sumala sa giprapisi diha sa kasulatan. O ang Dios nga nakigsulti nako dito sa samal, matod pa, humana ang imong buhat dinhi sa samal, muuli ka sa Dapitan. Bahala na siya ninyong tanan nga nagtamay ug nagbaybiay kanako. Bahala na siya. Mutuo man mo o dili, malisang man mo o dili, wala na ko'y labot, ana. Ang importante, dili bakak ang akong gisulti nga ang Ginoo, ang Diyos nga inyong gisimba, ang inyong giingon nga inyong manluluwas, mo inipakita na ako sa samal sa 2019. Kung akong giingnan, humana ang imong buhat dinhi sa samal, muuli ka sa Dapitan. O ni ako karon, o di ko malimot sa pagpasalamat sa kinasingkasing na pagpasalamat sa atong igsuon ug pinalangga yung igsuon Cardinal Ambrosio Rizani sa Maryland, uban sa iyang pinalanggang asawa ay gipalitan tag yuta nga worth of 750,000 pesos. Ug mao ni ang atong gitukuran ani, bisan gani kani dako kay siya gihatag ani. Kung ako lang wala ko'y mahimo, kay dili ko dato ug wala ko'y negosyo. Munay akong giuna-una nga si Cardinal Ambrosio Rizani naay tahas gyud sa Ginoo. Ug akong gilantaw nga sa ulahing mga adlaw, usa siya nga mahimong opisyal sa gobyerno sa Dios. Bisan ang atong igsuon nga si Bishop Amaba, pasalamatan ko nako sa dakong pasalamat uban sa iyang asawa kay nagkaduyog sila sa paghatag og mga sakripisyo. Dako siya gikatabang aning atong building nga naingon ani kita karon. Muna nga dili may manghilabutas mga pangulo. Iwata kahibalo kung tinuod ng gisugo o wala. Ang ato lang himuon nga magbuhat lang kas imo. Kung unsay imo na, buhatan na. Ayaw panghilabot sa ubang pangulo kay dili ka Ginoo nga maoy tag-iya ug nagbuhat aning mga tao sa kalibutan. Ug wa naman tay oras, pangin ninyo ug mapong adlawa akong ihatag ang insaktong detail sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi kung unsa gina siya. Mayong gabi kaniyong tanan, kini inyong ubos nga igsuon, Jenito Yabo. Manamilit ug moingon, daghang salamat sa iyong pagpamati. Mayong gabi sa tanan.